matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes, Pitsa 13, buwan sa Disyembre ng tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunevi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, suspect sa pagpangawat og cellphone nakakuhaan kung nakuhaan og shabu. IPIL giturn over alang sa Gender Inclusive Policy Brief sa LGU Iligan. DOJ gipamugos nga kagustuhan nga madungog ang mga hulga sa kinabuhi ni Vice President Sara Duterte. National Food Authority gusto na nga subling nga makapamaligya og barato nga bugas, baratong pagkaon. Super Committee gipaimbestigahan sa NBI ang middleman nga nagpataas sa presyo sa bugas. Vice President Sara dili mo sibat kon ipadakop tungod sa political persecution. Balita sa gawa sa nasod, US President-elect Trump naghatag og pasidaan ngadto sa organisasyon nga BRICS. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon nangabig og kalag sa Mississippi State Fair. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, natultulan sa mga otoridad ang suspect sa pagpangawat og cellphone sa Purok 3 Barangay Saray, sakop ning dakbayan sa Iligan. Sa niaging adlaw gipahigayon ang operasyon sa pagpangita kaniya human misumbong ang biktima nini nga usa ka retiradong opisyal. Namatikdan sa mga operatiba ang gikomot sa suspect nga pakite sa shabu sa ilahang nadakpan kini. Nakuha gikan kaniya ang unom ka pakete nga gituang shabu nga motimbang og 0.98 gramos nga gibanabanang mo kantidad kini sa 6,664 pesos. Na-recover usab ang cellphone sa biktima. Giangkon sa suspect nga dala niya ang shabu. Kaduha na nadakpan ang suspect sa kasong pagpangawat og kausapa sa pagkalambigit sa droga. Gidetiner karon ang suspect sa Iligan City Police Station 5. Gi-turn over kagahapon adlaw sa Barangay Luinab ang nahumana nga 510 metros nga drainage sa Purok 7 sa nasangpit nga barangay. Mayo 28 karong tuiga dihang gisugdan ang konstruksyon ini. Adunay gilapdon nga 1.5 meter ang drainage. Adunay taklob ang drainage aron makaparking gihapon ang mga sakyanan kung mopasakay og mo diskarga og mga pasahero. Gigahinan ang naasong proyekto og 21 milyones pesos. Tubag kini sa panginhanglan sa komunidad og insaktong agianan sa tubig aron dili nga mabahaan ang nasangpit nga lugar. Gi-turn over sa Institute Policy Innovation and Leadership IPIL of Mindanao State University, Iligan Institute of Technology ug Department of Political Science ang ilang Gender Inclusive Policy Brief ngadto sa lokal nga kagamanan sa Iligan. Sa nakalabayng adlaw aduna kini sulod nga 13 ka mga palisya nga gituki sa mga isyu sa syudad nga nakaapekto sa komunidad.
aduna kini kalabutan sa culture and environment, youth and education, health og vulnerable sectors. Apil niini ang mga sugyot og rekomendasyon sa pagsulbad sa mga isyu nga og aksyon. Tinguha nini nga makatabang sa paghimo og palisya sa lokal nga kagamanan. Gisiguro nga ang policy brief gender inclusive og gender responsive aron na matubag ang lain-laing nga panginhanglan sa tanang gender. Sumala pa ni assistant sa Professor John Givison Iglopas ang project leader. O karon sa balita sa kauluhan gipamugo sa Department of Justice ang kagustuhan niining madungog ang kamaturan sa nagpaluyo sa pahayag ni Vice President Sara Duterte nga adunay hulga sa iyang kinabuhi. Gihimo ni Department of Justice Undersecretary Jesse Andres ang pahayag tungod sa sumala pa niya ay uncooperative ni Vice President Sara sa kagustuhan nga maimbestigahan kini sa National Bureau of Investigation. Sumala pa ni Andres duha ka higayon na siyang gipatawag sa NBI apan sa gunson usab kining gibalibaran sa ikaduhang presidente. Gipamugos usab sa opisyal nga katungdanan sa National Bureau of Investigation nga masayran og maimbestigahan ang hulgas kinabuhi sa ikaduhang presidente og protektahan siya gikan sa bisan kinsa man nga magtinguha sa iyang kinabuhi. Kagahapon subling wala motambong ang ikaduhang presidente sa investigasyon sa National Bureau of Investigation may tungod sa iyang duha ka kontrobersyal nga pahayag. Una na usab nga gipamahayag ni NBI Director Jaime Santiago nga mahimong bukas paghihapon kini kung ugaling kagustuhan ni Vice President Sara nga mupakita sa NBI samtang wala pa nahuman ang ilang report. Sobling nagpadayag ang National Food Authority sa kagustuhan nga subling makapamaligya og barato nga bugas sa publiko sa interpelasyon ni Cavite Representative Lani Mercado Revilla na susi sa mga magbabalaod nga si National Food Authority Director Larry Lacson kung aduna ba'y matabang sa ahensya kung mabalik ang ilang gahom nga makapamaligya og bugas sa merkado. Sumala pa kang Lacson, dakong butang kini aron aduna sila outlets nga mapagawas ang supply sa bugas. Sa pagkakaroon, sumala pa niya nakabaligya lamang sila sa DSWD, sa Office of Civil Defense o mga LGU kung adunay panahon sa kalamidad o sa kadiwa centers. Apan sa pagkakaroon, gikabalak-an nila ang anasa 5.4 milyon kasakong bugas ang nagpundo sa ilaang warehouse o equivalent sa 275,000 metriko tonelada nga bugas. Dugang panilakson nga ang buffer stock nini ang paigo aron makakaon ang tibok Pilipinas sulod sa 8 ka mga adlaw. Gitahasan sa House Quintacom nga giila usab isip baratong pagkaon sa Super Committee ang National Bureau of Investigation nga imbestigahan ang mga middleman kalabot sa mitaas nga presyo sa bugas sa mga merkado bisan nga gipaobsa na ang taripa sa imported nga bugas. Nagpasaka og motion si House Deputy Majority Leader og Iloilo 1st District Representative Janet Garin aron maila ang mga individual o organisasyon nga mao'y responsable sa mitaas nga presyo sa bugas. May segunda usab si Cavite 2nd District Representative Lani Mercado Revilla nga giaprobahan ni Albay 2nd District Representative Joey Salcida ang lead chair sa Quintacom. Nagpasaka og motion si Garin human nga ang presentasyon sa Philippine Competition Commission PCC kalabot sa mga kahinay sa rice sa supply chain. Gibangutana ni Garin si Agriculture Secretary Francisco Kiko Chio Laurel Jr. kung kinsa ang nagbantay sa mga middleman. Giklaro ni Garin nga ang kamahinugdanon nga mapun-an ang kakulangon sa rice tarification law nga nagtangtang sa gahom sa National Food Authority nga mohimo og mga lakang aron ma-maintain ang presyo sa bugas. Gikadismaya sa mga magbalaod kung ngano nga ang presyo sa bugas nga ana sa 55 hangtod sa 60 pesos kada kilo nga
15% gikan sa 35% ang taripa sa imported nga bugas. Gisulti ni Garin nga mamahimong gikontrol sa mga middleman ang supply sa bugas aron makabaligya og taas nga presyo. Subay sa mga datos nawad-an og 13.3 bilyones pesos nga kita ang gobyerno tungod sa pagpaubos sa taripa nga mamahimong napaingon lamang sa sumala pay bulsa sa mga negosyante. Dili mo sibat aron na magtago si Vice President Sara Duterte kung moabot ang higayon nga siya dakpon og bilanggoon gumikan sa pagsilbing kontrapolitika ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kini tungod sa gilauman niya nga daghang kaso ang ipasaka sa mga ahinsya sa gobyerno nga sinugo sa administrasyon epekto sa pasangil nga iyang giatubang. Sumala pa ni Vice President Sara nga andam kini nga mabilanggo kung adunay mando kay dili niya gusto nga mahilayo sa iyang mga anak. Kini ang rason nga dili siya mosunod sa ubang mga opisyal sa gobyerno nga kon magatubang og nakadayang kontrobersyal. Musibat gilayon pagawas sa Pilipinas aron makalikay sa pagkapreso. Si Vice President Sara ang gikasuhan sa impeachment sa mga progresibong pundok gamit ang investigasyon sa Kamara Baha tungod sa isyu sa paggamit sa confidential funds sa Office of the Vice President o Department of Education nga hinatag gikan sa Office of the President sa unang tuig sa ila ang pagsilbing kaalyado sa politika. Giimbestigahan usab kini sa ubang mga ahinsya sa gobyerno nga mga nangulo pulos mga tinudlo ni Presidente Marcos. Una nang gipasabot ni Duterte nga dili mamahimong ikompromiso ang seguridad sa mga taong nakatabang sa intelligence work sa gobyerno aron piangan pa ang mga kontra sa estado sama sa mga rebuilding grupo New People's Army NPA. Kabahin sa nanghingusog nga ipalagpot sa pwesto si Vice President Sara og milotos sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang mga kritiko sa kanhi administrasyon nga naligsan pag-ayo sa pag-abot sa kahusay kalinaw sa nasod. Hisayran nga namugos usab ang mga nag-imbestigar batok sa mga Duterte nga sugo sa konstitusyon ang ilang pagduki-duki ug dili kini diktar sa naghinubrang interes nila sa katungdanan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagpasidaan si US President-elect Donald Trump ngadto sa organisasyon nga nilangkob sa BRICS nga andam kini nga maghatag og 1% nga taripa alang sa 5 ka mga nasod kung iduso nila ang pagtangtang sa US dollar sa international trade. Kini nga plano gisugdan kaniadtong mga niaging tuig diin nawala sa katungdanan si Trump. Adunay nasod usab sa kalibutan nga niuban sa naasong plano nga giduso sa BRICS nga dili mo gamit og US dollar sa pagpalit og mga produkto sama sa langis. Ang mga kanasuran sa Ethiopia, Egypt, Iran ug United Arab Emirates ang nagtinguha nga ubanan ang BRICS sa naasong sugyot. Kini nga ang pinakabag-o nga pasidaan ni Trump nga human nga napatuman kini og taripa sa Mexico ug sa China. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitambungan sa mga Kristohanon ang nahitabo nga state fair sa Mississippi sa nasod sa Amerika diin 373 ang natahong nidawat kang Kristo isip personal ug bugto nga manluluwas. Ang naaswing fair gikataho nga gitambungan sa 200 ka mga volunteer gikan sa usa ka Baptist church sa naaswing lugar. Nakataho sila nga ang naaswing fair nakahimo ang mga volunteer og 2,284 ka mga gospel conversation o pagpapaila-ila sa kinabuhi o kalihukan ni Hesus Kristo aron nga masigurado sa mga Kristohanon nga dili nila makalimtan ang ilahang pagdawat. Nagbilin sila og gospel tracts o booklet alang sa mga katawhan diin nagpaila-ila nila ni Hesus Kristo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging amihan padayon makaapektar sa Northern Luzon o Central Luzon. Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa southern portion sa Mindanao. Ang Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Bicol Region, Quezon, Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Region, Central Luzon ug ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghapon o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa
sa mga pag-ulan-ulan ilabi na sa panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa intertropical convergence zone, easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon anaa sa 24 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 6:12 ug mosahop unya sa alas 5:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.